Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga gikisayon sa mga dangko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balita Bisda. Buong puso para sa Pilipino. Kini si Bambi Dalsaro. Maayong hapon mga kapuso.